Ay, Hi! Hello! Hi! ay. Katong lang nga talatog mo. Ato yung nga ta kwa. Ta. Masilit ka no? Masilit ka, okay. Kapag masilit Ay, ka ta. makasinit ka ng Diyan. isang alay ko. Ay, nalakasagsag ay so. Ni, apay nga adi nang ni. Ne, Sika. Ay, lahat. ne. Ay, Hi! agila nga, sulok-sulok ka dapat yan. Hello! Buwa ka na mo. Hi! Baka manlog ba? Mwa, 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 mwa. Chup, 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 chup. Ne? Ay, ang sana ka na? Ang lapasin. Barok. Ay, baro. Baruko na kayo. Baro ko nga. Ay, gaya. Ah. Ay, iyo daw. Ay, ilit mo ta kabalyaw. Ay, baro ka kagata ko. Ata, ini. Gulong Ay, yok, ay, yok. mo. Ay, hindi ka mau. Hindi ka mau. Ay, ay, nagkilatog na ata. Agsubli mo yung. Ay, Dagrang na. ay, dagrang na. Ah! Ay, pagbabasa tukit kayo na. Dagrang Ay, pagbabasa tukit inang. Le, lang out. Diyan. At okay. Ay, apa, Diyos ko. Ganda. Mapigsan man now. Makuryente ka ta. Adi ne. Ay, Ne. Mapigsan ka okay. Ay, pagpigsan na. Ay, nagpipigsan na ata. Ne. Abulaan na ang taukit ah. Ay, hilatid ko. Abulaan ka okay. Ikam tilangin. kamtilangit nga. Ulam na ikam tilupot. Kamalat ka balyaw. Mading ko lang. Mading. Kung na lang lato. Ikam sawa na eh. Plus. Ne, kuryente. Kina ikam tilupot ay imaatay mo ang talmag na tama na. Nata. Linis mo lang. Depin nyo pa ilang ah. Ay, gapin pa lang naman. Ay, naiyo. Kami may saka mo rin sa mga gamot ko pa. Ay, baka.